Atada. Sus. Binaikan niya na kung inom ba? Lisod bining. Kita lang usama ginom ay kay wa ko ulig balay. Abi ko balay niya ako ang higdaan. Hinoon og niuwan di sa kung pasa naman ni atop kay mao man gining ako asang nananri ako mga kauban. Nakaw jud uli na to. Ako rin yung uli. Grabe sa naghana sa samong hurot eh. Tulo ko kulapo. Marag paminaw sa ko tikasan sa tigtagay. Ituyo siguro to kay basig na siya muna ba. Dikado to kong asawa ron pati na. Ator bang kauban kong tagay. Marunong rin ba ito? Mo siguro nagihubog ko niya tulor mo na kabutilya. Duha may nag-inom. Biyan ako niya, gipaspas ako, gipaspasin ng tagay. Siya makahindog sa asawa. Pero noon, di ka able dito. O, sabot sila, sabot yan. Nauna na siguro na ako na. Bungar na kong ginom. Bidar ba gining? Ubog ka, pati na bang uhawa? Sus. Bidar ba? Wala na ganit kong kwarta na bilin. Salamat yung taon. Magkapalit pagi kong tubig gani. 5 pesos. Sobra. Mo na gini akong gitaguan kay kahibaw ko nga ining mata na ko uhawon din ko. Naman yung tubig no sus talagsakon ro kay tubig ring hughog rin tuapon sa lungsod. May tag na manoroy ron na. Kato yun akong amigo nga si Bay Alimukoy. Manoroyay mo siya tubig kay muagi to diriron kay padung to sa highway ko lang unahan. Sakay mo dito siya kalbo. Kanang kalbo mo na ikuan og kurmina. Kanang kurmina ana mo kay kusog kay palit tubig ra kay uhaw sa kinang ana ta sa magtungtong sa sakyanan. At ngan ko taran tahalag tagpila yung tubig gamit niya kung 5. Kay puting uhawa pindagan sige may nahurot kami rang duha tulok kulapo ako yang gihubog way sigurog ni tapi on taron nito sa kawang asawa nito nagsinabo sa mo ton maro siya awa ko sulte pero importante. Nahubog ko matambalan ni ko nahuna ra man ako kay kainom ko. Ang makniya kong baton. Basta mo agito si Bay Alimukoy ron. Sug-sugon kitang mayo. Inaani din manindag tubig sa mga bus. Sa mga dagkong bus, ang halin doon, kiling tubig. Mao nga karon. Bag-o na ko ni negosyo. Mga tulo na ko kaadlong baligya-baligya. Dali ko nakatigom. Usa ka libo na akong ikumprahan. Pilmiron puhunan ako ani. 135 pesos ra ang usa kayon ani. Kunya nahalin ako usa ka libo. Mao karon nakakumpra na sa bag-o. Unya, simpre adtom na ko ni ipanuroy sa mga bus kay simpre uhawon man gyud ang mga pasahero kay init ba kayo mo panahon na. Maong practice ug may ka mag-ambak ka magdagan ang bus. Moambak pag ka na. Tubig mo dia, tubig. Tubig mo dia. Bugnaw kayo, tubig. Na ako'y daghang ing pamaagis pamaligya. Para nga katong mga taong inot kayo. Siyempre, ano sa tubig nga bertohon? Pero kini akong tubig, mahalon man kay siyempre, minilars ko ni, minilars. Pero, why inot mo panahon na? Kay, tungod sa kainis panahon, mo bayad yun ang tubig, bisag tag 20 pa ang akong baligya ni. Nya, kinumpra orag 3 pesos. Gwapo sa yun gusto ala. So sa tulong ko kadlaw ambak-ambak sa bus. Kasi nanagko kung bagta ko. Kanya ako sa patitin, hindi ako usag bayo kay nag-ambak mo tabig-tabyog mo na. Pero sakit lang patitlog. Kaya nag-ambak na ko, bagligan ang bus. Sus, murabig, magduyan ang itlog na ko, pero okay lang. Importante na yung gusto mabuhi ang akong pamilya. Si Abay Totong, sige lang gatagay-tagay. Gahapon, nagian ako. Pastang hubuga. Amot lang, nakauli baga katulong sila ha. Kay pagbalik na ko, mura mag nagtuog to sindahan nila ni Nanti. Bahala siya ay. Bahala siya amiguha siya. Kay ako siyang dadon og negosyo inani ambak-ambak sa kinan. Hadlok man sad kay putot mo kuno kay siya tinag balabay siya sa hangin.
Mao nga adto ko agi to pikas kay mirag daghan-daghan ng mga bus ron mga adlaw. Nya. Daghan sa rupa sa hiro. Siyempre, adto ko sa terminal mag-una. Ang kaya sa itong amigo eh. 13 na bang awa. Sa mo doon ligo boomer mag-abat na siguro ko ano ako mausa. Tubig! Yay, limba kay. Hey! Tubig mo niya! Bailey! Uy, na ito! Atada. Sa'yo, Huwag ka grabe. kauli sa inyo, ha? Atay, grabe. Ako, tumba na kong tulog, butilya, duha. Gibiyaan ko kung kauban, wala ba ka ko gihubog ko niya Na. kayo kay may plano siguro to si dog kung Ano Sawa? sa kulilay na to hindong hihong si mga sawa ron. Isa ka pala hubog ka diyan lagi na mo. ko yawi, naam na ko yawi. Kay may saging agi ka na. Kay wow kay ko, wa. Oh, ali may noon kay binamano na ko ni kung tubig ni gusto na kung tubig. Okay lang na yung tubig. Tagbay tira niyo. Ataya mahala po na tubig agod. Boy, brato tubig ro bay. Mineral ni bay noon sa ka. Mineral ni. Mura masalino ka di may kupangyo tagamay di kay pating wawan ko ba kay kanin kay no nga. Sige amigo man tabi baby pila may imong hangyo. Kaya bilhin ko ba sukli sukla po ba simpor ba ni. Abilat. Noong sagot taong ka. Kaya pwede oy. Di basta kaginansa ni mo ano imong kalaki. Bon, tagdi amigo na di. Isipin may gulang ko dahil ako na ang ginansya. Basta importante makasalbar ka sa kauhaw sa imong amigo. Singko. Tigaan kag tag 5 pero ayaw ilabi basiyo balikan to. Ha? Kiri tiga. Oh. Ay ilabi basiyo ha. Oh, sige. Mauna ba? Kaya ako anong Kana, tag 20 na diya. Pag 20 dire pita dire tag 5 na. Pilain gini ni gig tagana. Kilibag gina ko nimo ba ikan ni negosyante nga kamaog yung muna una. Siyempre, amigo man ta ako katiganan ng bertohon pero na mayo nga dili na ko palabay basiyo. Lain naglami lagi ni tubi mineral ni. Ay, nung sa mga taong ka, oy. Mangita ko man yung kag mineral nga ibaw, magka nga, tag 5 rin mo imong gusto. Lain naglami tubig ay. Nung sa mga taong ka, oy. Laig lami ba? Tubig na, batuhon imong gusto. Lami mga lamog-lamog lagi. Kasi ari. Sa Mineral lamog? gani. Oh, mo din ni mo palabay basiyo di ay. Okay, sa guba pa na ko balik nung sa kong taong ka. Hindi na kabay. Sa ko. Panibalik. Kung saan dito ang tubig ah? Sundon ba? Yung... Asas. Astang kabito ko. Nainom. Siya giunang customer na ko niya kung tubig ko sa. Bahala na. Ipot kami sa niyang barata nga pagka-customer. Ay, ibutan ko niyan kung tubig. Ako usay sa kuban ni usa ka buke. Basin niya mo palit sa balik. Ako hihatag niya. Lain. Buhi, oy. Pati. Uli mo siya sa kuban. Tama ba yung sapa? Pati ni Tawana. Sundon ba? Uy, bay. Ano mo ka? Kuangan ka sa tubig, bay. Natay ka. Ano man? Mao na ito na ilamog-lamog. Yan ay hindi mo kikabungan, hindi mo labi masiyaw. Kung sa man di ay, ngita na mo ka 5. Sabi ka. Kuangan ka sa tubig, bay. Bakit?